salamat. Nakita na gid mi sa akong uyab unya. Ready na ko. Makagakos na gid ko ani unya. Pag maabot na to siya, bulat-ulaton sana ko. Dire mo niya sa overpass. Tama-tama unyang gabi wa mi kauban. Para way disturbo. Paaboton sana ko to. Maghikog ko kung binuangan ko niya. Maghikog jud ko basta binuangan ko niya. Kayahon na ko moambak aning overpass. Para ako mapamatud-an sa iya kung unsya nako sa kaghigugma. Lapay nako siya, wala na ilain. Kining overpassan di ako moambak. Basta makita nako nga nasa ilain kadulog ug nasa ilain niya uyab. Nasa ko ilain gihigugma si Metra. Kaya na ako magpakamatay diha sa overpass basta makita nako nasa ilain uyab. Dili ko magduha-duha nga moambak diha sa overpass. Unsa nako sa gihigugma ug unsa nako sa kalab. Kay seryoso ko niya. Gikan sa tiilan hangtod sa Alimpolo. Seryoso ko nga pagkatao ug seryoso akong paghigugma niya. Uy, sige Bart. Nag-inusara man Abi na ko nagsabay siya uyab. Na ko magduduha. Sumbong ko Yang uyab nga binuangan siya. Sakit kayo ni ba? Kita na ko sa duha ka mata. Ang iyang uyab na ikaguyog lain. Sumbong ko luig kong barkada at unsan ako. Brad, ikinusara malay ka. Nato kay sumbong si mo ba? Saman? Adil lang ko kasi masakitan ka ba? Saman? Ang mabalaka mo kunin mo Itugan ba? Itugan ba? Hindi ka mo. Itugan ba? Sino sa'yo matabo si mo ba? As, kamuka na itugan ba? Unsa ba? Kanang, kuhan ba? Kanang, Unsa ba? Unsa? kanang, Unsa ba? Unsa ba? Tukani ko ba? Abot man ni sa uyab. pre, hadlok, mangko pre. Sino sa'yo matabo ni mo ba? Masin ako hinungdan ba? Pag unsa pala ka, maambak pala ka sa overpass. Na, basta ako hinungdan yun nani. Unsa kay na ano? Tukani ko ba? Para malihok na ako unsa ng problema ba? Tukani ko ba? Pre, hinahinayon ti ka sa pagpasabot. I hope nga, relax ka. Kung saan ako pagka-relax nga, dili magamutugan. Itugan na ba? Sige na ba? Para madali. Itugan na. Ano mo pre? Kung kuya, nakita na ko sa plaza, may kauban lain. Martin suwita nila pre. Nakita dun ako sa dua ka mata. Basta ang suwita dun nila, nagkis-kis mo dyan pre. Nakita sa kung dua ka mata pre. Wadyo ko nagkamali pre. Sila dyan ako nakitaan pre, mong uyab. Kung may kauban lain laki. Ha? Tinoona! Nag-promise ko sa kong kagalingon na muambak ko din sa overpass. Basta binuangan ko sa kuyab. Diara ka! Asa naman itong uyab na ako Wagi ayo kasabot ba? Goodbye, Tomet! Bahala na kasi mong kinabuhi! Uy! Ay pagkikog! Ay pagkikog! Uy! Ay pagkikog ba? Pugli ko! Pugli ko! Ay pagkikog nga! Magkikog ba ka? Ibiyaan ko sa kuyab! Pugli ko! Wala na yung pulos niya akong kinabuhi! Huwag man kayo kubiyahe nga ganyan ako nagpaabot diri. Ayaw! Pugli ko! Ayaw kambak diya! Pugli! Lagi ko! Huwag makabuta ko! Ayaw lagi! Lagi diya ba? Dili ka mo! Ano? Ah! Ayaw lagi! Ano? Ay sige kog ba? Ay! Pugli! Uy! Tama na hindi pa! Ayaw! Ay! Ah! Ah! Amat! Ayaw pagkikog ba? Ayaw pagkikog! Ayaw lagi kikog ba? Ayaw kikog ba? Bitaw pre, atek ra. Kasi atik ra. Lalaki ta, babae sila. Kinsa pagod sila, anong hikugan? Kung di sila kabalo kontento sa to wala na tayo mahimuan na, sala na nila. So, signing off. Ayun, di ka sa pagsabot. Ina nga pagpasabot ba? Ay, pagpasabot Ina, hindi ka sa pagpasabot, ha? Ready, get set. Nakita ko sa dua ka mata. Basta ang suwita dyan nila, nagkis-kis mo dyan pre. Balik. Sige, Sam.
mga kaatang no. So mag-shoutout na pod mi ron, gilista na mo tong mga pag-shoutout. So naaday mi karon dire sa overpass sa Bansa ng Davao del Sur. Kung makita ninyo na yung mga sakyanan ng kagayagi sa ubos to. So sugdan na natong shoutout. First, shoutout kay J Wario or Jinjin, nagtrabaho sa butika sa Bansa ng Davao del Sur. So nakita mi kahapon no. Shoutout. Then shoutout kay Sherwin Flores, kay Rene Declaro, Cadiria, then Edwin Montimor, then Ricky Lord Mabascog, shoutout. Then kay Gis Daligdig, shoutout. Then kay Rodolfo Sitoy, then kay Marjon Morante, Johanna Kularan, Dennis Gensyo, and Cherry Isog. Then shoutout kay Levan Cabasa, Christy Vlogs, then kay Kuya Koy Vlog, shoutout. Then kay Jaisel Duran, shoutout. Then kay Aldren Arisabal, then kay shoutout. Then kay Obas Jayski, Bel Tumalindael, shoutout. Then kay Karim Anwar, Inday Grabe Vlogs, Inday Grace Vlogs. Then kay Hilbert Bicoy, then kay Nancy Paraiso, shoutout. Kay Dark Archangel, Alvin Avila, then kay Lex Photographer, shoutout. Kay Agnes Paiste, then kay Julian David, nasa Japan, nila Timayang, tanan ninyo diya, shoutout no, kumusta mo? Then kay Mian Liminyo, kay Frankie Mata, shoutout. Kay Marian Liminyo, shoutout. Rolando Valies, Sandy Boy Baguio, Mayan TV, shoutout from Manila, Mayan TV, subscribe nyo. Then Aldren Arisubal, kay Bel Tumart, kay Lumar TV, Lang Vlogs, then kay Misha Limpon, kay Renan Continido, then Alpi TV, shoutout pang Alpi TV, subscribe. Then Kinit Lloyd Bayo, Aldren Arisubal, and Giselle Duran. Then shoutout kay Macfire Dagonboy, Marjon Morante, Elvin Montimor, Jay Fuentes, Rinaldo Robres, Marian Joy Sabarte, J4 Vlogs, Good Stargiger, Wendy Abayon, Vicente Heragier, Wangsoy Tisoy, Alvin Kerr Jesus ulit, and Wangsoy Tisoy, balik na, kay Ipat Tibayanan, Jerry Dapar. So mo na tanan among nalista dire siya, shoutout guys no. Among Gifart, wala kay shoutout, uyab nimo. Shoutout daw akong uyab. I love you. Ikaw dong. So wala uyab si Dodong. So kana lang guys, thank you kayo sa pagtanaw sa video. Kung wa pa ka subscribe sa mua, subscribe na for more video. Ang Mr. Atang gaingon, Mr. Atang ang babangon sa kalungkutan ninyong lahat. Tama? I love you guys. Tama. So, yun lang oh. Thank you for watching. God bless. More power. So, wala na ilain. Wala na milain buhaton. Signing Off.